Kumusta ka mo? Very good. Salamat sa Dios kay maayo man. Karong adlaw ang atong mga pamalandong maglibot diha sa duha ka tema ang pagkamatinumanon sa Ginoo sa iyang mga saad ngadto sa iyang katawhan o ang pagka maayo sa Ginoo. Tungod kay maayo man ang Ginoo, magtuman gyud siya sa iyang saad. Mao nga dinhi sa atong unang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías, gipahinomduman ang katawhan nga magtuman gayud ang Dios sa iyang saad ngadto sa ilang katigulangan ngadto sa tibuok katawhan sa Israel. Busa kinahanglan nga magpuyo sa maayong kinabuhi ang katawhan aron ang hukom sa Dios sa alang kanila magdapig kanila. Dili moingon nga wala naman mahinumdom ang Ginoo namo, no? Kay dili gyud ang Ginoo mahikalimot sa katawhan. Tinuod ang Salmos 145 giulagway dinhi unsa kaayo og ka maluluyon ang Ginoo. Siguro katon makamalandong tana tungod sa kamaayo og maluluyon sa Ginoo, ang tanan gayud nga mo duol kaniya dili gyud niya isalikway. Kay maayo maluluyon man siya. Kung kita makasasala o maginulsol kita sa atong mga sala, mabalik ta sa Ginoo, di gyud ta niya isalikway. Pero og dili gyud ta makaamgo niya na mahimo nga kita mismo ra maoy magdala sa atong kinabuhi ngadto sa kalaglagan. Amen. Kay ang kinabuhi nato mura siya og gasa sa Ginoo nga kun ato gyud sumayon adto gyud ta sa Ginoo balik. Dili ingol kina kung atong subayon adto tas lain mo balik kay gikan man tas Ginoo. So atong tamdan o ato kanunay hinumduman ang kaayo sa Ginoo. Kung maayo ang Ginoo dito sa langit o ang iyang bugtong anak iyang ipadala din sa kalibutan, mao na butyag o ipadayag karon sa atong Ginoong Jesucristo. Dili siya himo sa iyang kaugalingong kabubuton, magtuman lang siya sa kabubuton sa Amahan. So unsay kabubuton sa Amahan, may iyang sundon, dili siya maghimo og iyang iya lang. So dinhi sa ebanghelyo atong mamatikdan nga ang atong Ginoong Jesucristo nagsubay lamang siya, nagtuman lamang siya sa kabubuton sa Amahan. Og dunay dugang dihi nga punto, iya sad hatagan og gibugaton ang iyang pagkayusa sa Amahan. Ang atong pagkayusa kang Kristo, mayon ta nga ang pagkayusa sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa Amahan, nagdala kaniya ngadto sa iyang pagkamatinumanon sa kabubuton sa Amahan. Ato sa mapamalandongan sa atong kaugalingon ang atong pagkayusa kang Kristo, hinaton ta magdala kanato ngadto sa pagkamatinumanon sa kabubuton ni Kristo. Amen. Palihog mo